everyone. I hope ang tanan anaagayod sa maayong panglawas, no? Ani kita karon ni ining ato ang Amor Vlog. Ang atong i-share kaninyo karon may tungod ni ining pinaka daghan yung dili ganahan nga muhisgot ni ini. Ambot og nganong dili ganahan nga reality man kini sa kinabuhi. Mahitungod kini sa kamatayon. The many phases of death. Mao kana ang title karon sa ato ang reflection, no? Una sa tanan atong mahibaluan nga kanang kamatayon parte gina sa ato ang kinabuhi. Sa musugotag sa dili kun moabot na ang panahon nga gilatid sa atong kinabuhi, mo the end gayud kita. The end gyud na, no? Tanan nga dunay kinabuhi matapos man gayud. Dayon day dukdok knock on wood. Hala, ngano kaha? Ang kamatayon is inevitable. Walang takibaw kanus atong expiry date, no? So, ato na sugdan. Dili na to ikalimod nga ang kamatayon is an unwelcome intruder, no? Ni atong moatubang ni inis kun batanon pa kaayo or during their prime years. Kanang mga naapa sa peak, at the peak of their career, unya makutluan sa kinabuhi, no? Shocking kaayo kana nga balita. Apan ingon ana gid na, no? Reality gyud kana sa kinabuhi. Aduna usay uban nga nakasinati sa kamatayon, lain-lain og paagi unsaon kita nga moatubang ni ana. Lain pamaagi si kamatayon unsaon kita niya pag turos. Matud pa, no? Adunay uban pinaagi sa aksidente, air, sea, land. Sa air naa kanang plane crash, helicopter crash, dagan kay mikutlo sa kinabuhi usab ni ana, no? Ana nga pamaagi. Ang uban sakay og barko, sakay og sakayan. Ang uban nalumos, na slide niya na uban sa bulog, sa suba, sa dagat, patay, no? Ang uban po ni ana sa kadalanan train nga na derail o maka-cause po nagkamatayon, sakyanan nahulog sa bangin, kamatayon gihapon kana, depende lang kung oras na, pero dili wa pa pod, no? Dayon ang uban bisikleta, makadasmag og pison, napoy uban nga mao po na kamatayon. Do na gani uban mga pasiaw, I do not know how true, na uban nga namatay naligsan sa pison. O ngano pong naligsan, knowing ang pison islupot kay namo, islupot kay dalagan. Apan kon mao nagiimong panahon, mao na gid to. Adunay uban nga mamatay gidunggab, gipusil, gihiluan. Adunay uban nahulgan og marang, durian, nahulgan og lube or naigo sa kilat, gisungag sa kabaw. Ang uban namumo nahulog sa kaguran while nagkagod og lube. Ang uban daghan pa, no? You name it, daghan gyud ang makakos atong kamatayon. Uban gititanos, ang uban gipaak og sawa, ang uban gisipa sa kabayo or namatay, no? Kay naintimano pod. Ang uban nindot kaayo, natulog lang, wala magdaot, healthy kaayo, natulog lang gyud siya. Pinaka nindot nga kamatayon, sana all, no? Ingon ana. So aduna usay uban nga wala sa insaktong panahon ang kamatayon. Tungod kay kumpiyansa kaayo ba aning healthy kaayo sila, nanganti pa nga maabot sila 100 years, apan ang mamatyan ra di ay kuanra kanang na ang natunok lansang gititanos, no? Or kaning nahulog sa lubi, nahulog sa kahoy. Depende lang, no? Adunay tulo ka tawo nga
nanganti nga moabot sila og 100 years old. Ang usa niini mao si Irving Jerome Rodale, usa ka publisher kini siya sa usa ka health magazine nga ginhinganlan og prevention. Kanang prevention magazine pareho kana siya kadako sa Reader's Digest, no? Ang publisher ni ana namatay sa Irving Jerome Rodale. Nahitabo ang iyang kamatayon while gi-interview siya sa usa ka TV show. Matod pa niya dito sa maong interview, mingon siya nga, I would live up to 100 years because my bones are healthy. Bones are healthy. Tingali healthy ang bones, pero ang iyang muscle, dili, basig dili po, no? Kaya ang iyang namatyan, during sa commercial break, wala mahuman ang interview kay giatake siya sa iyang kasing-kasing. Right there and then, namatay siya diha sa studio while gi-interview siya. So heart attack, unya ang heart kay muscle man na, no? Basin og nara siya siyang bones niya, wala pud sa muscle. Pero basta kay he died 72 years old. Wa siya kaabot siyang gipanganti nga 100. Lain pa mao si Stuart Berger. Usa ka nutritionist. O matod pa niya, aduna siya formula for living past century mark. Formula. No, doon na siya formula nga makaabot og 100 years. So, many were convinced and followed his advice. And yet, at the age of 40, he died. Natulog lang. Wala nakamata. Grossly overweight. So, mao ka na, no? Ang iyang kamatayon, bata pa, 40. And then, ang sunod, mao si Jim Fix. Usa kini siya ka-author, unya siya ang advocate sa running for prevention of coronary trouble. So, sa heart gihapon na, no? And yet, he died at 52. Ironically, while running. So, may advocate siya nga, running is good. Pero dito siya namatay, giatake sa kasing-kasing. So, ingon na mga igsoon, ang kamatayon, dili nato kana siya mahagit, dili nato siya mahinambog because kung moabot na ang atong ang time frame nga gihatag sa Ginoo, ma-healthy man kita, ma-sickly, ma-PWD, mabata, matiguang, o bawion na ta, bawion yun, o oras na, no? Napuy uban nga, maka-experience na o pila ka ambush, wala mamatay sa ambush, namatay lagi lanat. So, ingon ana, no? Atong may nungduman ang giingon diha ni Moses sa Psalm 90 verse 12, matud pa niya, teach me to number my days, O Lord, no? So, we will let God teach us to number our days. Meaning, atong i-instill sa atong panguna-una nga ang kinabuhi nato doon na gyoy katapusan. Ang atong ikuan ani himuon unsay atong nahimo para sa uban o sa kahitasan. Mo gina particular kay nang Ginoo diha ni ana, no? We have to live a day at a time. Dili maghisgot og ugma today ang ato ang ikinabuhi, no? Bahala na siya sa ugma. Dili kita pareho ni adtong usa ka passage bitaw sa Bible nga mingon siya nga magtukod kog dako kaayo nga barn kay aron akong sudlan sa akong mga produce, no, sa agriculture. Akong padakon. Mingon ang Ginoo, taong buang-buang karong gabi ako ikawng kuhaon. So atong hinumduman mga higala nga ang atong kinabuhi dili kita mo itag-iya. Although do not tie responsibility ato kini siyang inarish aron healthy because our body
temple kini sa Ginoo, no? Mo na nga atong lawas dili na ato iya kana. So ato inarish, atong ampingan lang pod, no? Apan maabot gayod ang panahon nga ato kining i-surrender ngadto sa yuta 6 feet below the ground. Mo ipadulngan sa ato ang lawas. Apan ang atong kalag sa Ginoo na siya punta. Kon we are saved. So ingon ni ana mga igsoon, no? Atong pangaliya kaniya nga tuduan kita niya nga ang kinabuhi mubo lang gyud. So we will make most of our time nga atong i-glorify ang atong Ginoo. And then matod pa bitaw sa Psalm 31 verses 14 to 15. O Lord, I will trust in you. My times are in your hands. No? Ang ato ang kinabuhi, ang ato ang panahon, anaara gyud sa kamot sa Ginoo. So mga igsoon, ang atong una-unaon unta while we are still here nga asa atong ipangutana asa ang location sa ako ang kalag after death. Pareho ba na sila letter, first two letters, pareho na sila. No? Asa ang atong location after we die. So, read the scriptures, pray. Apart from God, we are nothing. Ato gina siyang sangpiton matag adlaw. Jesus saves. Mga igsoon, He loves us so much. John 3:16, no? So, mao kana aron mahibalo kita, aron na kita peace of mind, and ug maghisgot na kita bahin sa kamatayon, di na ta maratol, di na ta mag-knock on wood kay natural gyud kana. Dili kita miog simba ko palayo, kun dili kun mamatay ko puhon. As usual, ako magaingon kaninyo, have a good and godly day, o akong i-remind ka nato atong simbahon ang Dios nga makagagahom, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. No? Jesus loves you, and angay andam siya nga mo luwas ni atong muduol kaniya og mangayo sa free gift of salvation. Sa katapusan, ang naanda nako nga closing word, have a good and godly day. Until next time.